Ma'am, may ngapon. Good afternoon. Gatang kag masakyan, ma'am. Kita ni mo akong kamera, ma'am. Kini ma'am, nasa sulod, ma'am. Ga-vlog ko, ma'am, gapalibre kong pasakay. Pagchuloy! Asa unta ka man to, ma'am? Nakapitan ko man ko. Ito, ma'am. Promise, ma'am. Diri man ka sa likod, ma'am. Musakay. So, mas delikado ko. Di mo ko kakita, ma'am. Di mo ko pwede mag-drive. Sige kung kaana asin mo, ma'am. Tubang man ko dito. Eh, ma'am. Kapitan Tomas ka. Kaduula na, ma'am. Sige, tara. Salig lang, hali. A few moments later. O niya akong gibuhat, ma'am. Ikaw gud ako ang experimental, ma'am. Experimental siya in the way nga social media atong gigamit. Pero di na siya matawag experimental kay tinud-anay man niya kuha, ma'am. Ma'am, Kapitan Tomas ka? Kaduula na, ma'am. Sige, tara. Salig lang, hali. Let's go. Mayong hapon, mama. Ako day si Jong, ma'am. Nya, mao ni akong page, mama. Di man ilang, ma'am. Kaya wala makadala cellphone. Asa ka na trabaho din, ma'am? Flatword, Pwede ko mahutan na siyang pangalan, ma'am? Si Dayan. Libre yun, taka, ma'am. Wala yun ibalibad sa kuha karon. Ikaw tayo mo una mo balibad, ma'am. Ikatulo ko na ako gipasakay, ma'am. Karong adlaw lang. Wala ni, ma'am. Gibalik lang na ako akong blessing, ma'am ba? Okay. Ano? Diba, malipayod man ta makatabang ta, ma'am? What? Malipay ta ka ng bukal sa tong loob. O niya akong gibuhat, ma'am. Ikaw gud ako ang experimental, ma'am. Experimental siya in the way nga social media atong gigamit. Pero di na siya matawag experimental kay tinud-anay man niya kuha, ma'am. Tuta ka. Di pa kakapamasahe, ma'am. So nice. Komportable pa ka, bugnaw. Unique ba kung content, ma'am? Dili man siya monetary nga tabang, ma'am, no, pero charitable. Kuan ta ka dito? Yato ta ka. Okay. Dili lalim ang transportasyon karon sa Davao, ma'am. Dili lalim. Pila ka kamilis nagatang dito? Kaya sir, bago na ako nakagawas. Bago lang kakagawas. Usually, pag sundo pa sa akong anak ko dugay-dugay dyan, pag na Kapitan Tomas? Pero taga-asa gid ka, ma'am? Boulevard ni. Doolan na mo. Layo lang yung mong trabahoan. Sige, ato to ka. Okay, kaulan nun ba? Tanawa ang dagom sa likod, ma'am. Dako kayong dagom. Ato to ka. Tabang ginako ni. Bali, kuha na ko ni siya. Community service, ma'am ba? Pagchuloy! Atang-atang lang gid kay maski napasakay na ta ka. Pwede gyapon ta ka pasakyog balik. Kay mas musalig da ka. Kini kuha niya kuha. Proof of legitimacy ako ba? Kini akong gibuhat karon. Diyan jud ka makaingon sa kuha, nagnaog ni dito nga tinukod siya nga nagpalibre. Wala ko ginapangayo. Galingan tsamba mo, malakas eh. Actually, na-shock ko sir kay. Wala ba siya kag-atang? Kasagalan nagahunong, kada pangutana mang good. Asa agihon ako. Ano ba? Kung na-shock ko, siyempre, delete ko din mo ma-blame ang tao kay. Tapos kayo uban nga ng mga inuna, ito na ayaw ginabuhat, di ba? Yes. Delete ko din mo ma-blame. Dinatan mo blame. Duwa-duwa. Gikuhit lang siguro imong kasing-kasing sa Ginoo, ma'am. Mayo magid akong tumong. Mayo. Thank me later. Diyan na ka makasulti pag naog na nimo, ma'am. Mayo akong tumong. Kasi ko nagalusod sa unang hijab ko. Kay, lisod kay, ano akong in sa una, nasuso eh. So, alas 7, makatan akong jute dali atin ngayon. Mga baanay pa may anak. Ilog pa ko sa dante. Peak hour na sa pagsakay, ma'am. Peak hour. Kana mga 7, 8. Doon na ta, ma'am. Doon na ta. Diyan ka nga gate, ma'am. Wala lang sir. Sige. So, tested and proven, ma'am, ha? Salamat kayo sa pagsalig, ma'am, ha? Okay. Wow!
King salamat. Anta na tagaan pa ka anta na kinabuhi ko. Unta, mo lang ta, mo na ihatag ta sa Ginoo sa kuha ba? Ba, Da- mas dagan pa ko matabangan, ma'am. Unya kaluyan ko po, ma'am. Bas na akong paliton, ma'am. Oh, bas akong paliton, ma'am. Ha? Dagan kayo ko. Bispat lang ko, ma'am. Salamat kayo, mama. Sige, thank you po kayo. Sige, bye-bye.